Ngaon to guys, ngaon. Mangaon. Akong sudan guys, body guys katong pugapo nga gagmay. Pugapo nga gagmay akong sudan guys. Ta guys. Sa nga galing pugapo sa Tagalog tay? Kulapo. Aw lapu. Ha? Lapu-lapu guys. Labas ni siya kay bago guys. Plus bulad nga bangus, bulad nga gisaw. Lami kay ni siya guys, bulad nga gisaw. Mo na akong sudan guys. Lara guys ang lapula ang kuan guys oh. Ang inununan nako guys oh. Para guys. Inununan nga pugapo. Mo ni lapu-lapu guys. Og dagko ni siya. Sari ni siya nga isda guys. Ya kay gagmay man siya guys. Di lang ni sari. Naon. Naon ta guys. Manamig pre guys. Bulad og pugapo. Ato tong sili tay. Kuha sang sili tay be. Tapos sige ito suka og gamay. Ang bulad kay perting lami ang bulad guys ay. Paborito kay nako ning bularan eh. Kaso lang wala ugasi pag prito. Gilargo prito guys, wala ugasi. Diba? Tulo ah. Sukapin naman dahil guys, gutom na guys. Sayo man mi kay ganina nang ngaon og kuan. Nangapi. Alas 5:30. Sige, butangan ako og oatmeal ang akong kape guys. Alas 8:30 na karon guys, gutom naman pod. Man ako galigo guys. Man galigo man mahal na pod. Gabi eh. Mo ni among sudan kaning bulad. Ug nagkuan mi nag pansit dragon. Bibo kay mi gabi kay daghan mi diri guys kay diri man akong apo, mga apo ug akong anak. Diri sila natulog. Nang napay bulad karon sobra tiwason. Tiwason kaon. Thank you for watching guys.